Ang pagbuhat sa kalibutan. 1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. 2. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kahiladman ug ang espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. 3. Ug miingon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. 4. Ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit. 5. Ug gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw ug ang kangit-ngit ginganlan niya nga gabii ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. 6. Ug miingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig ug pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. 7. Ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan ug nahimo kini. 8. Ug ginganlan sa Dios ang hawan nga langit ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. 9. Ug miingon ang Dios, matingob ang mga tubig nga naa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit ug tumungha ang yuta nga mamala ug nahimo kini. 10. Ug ang mamala nga dapit ginganlan sa Dios nga yuta ug ang katilingban sa mga tubig iyang ginganlan nga mga dagat. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. 11. Ug miingon ang Dios, magpaturok ang yuta ug balili talamnon nga magahatag og binhi ug himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang diin anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. 12. Ug ang yuta nagpaturok og balili talamnon nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang ug mga kahoy nga nagahatag og bunga nga maoy binhi niini ingon sa ilang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo. 13. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikatulo. 14. Ug miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii ug himoa sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. 15. Ug himoa sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag og kahayag sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. 16. Ug gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing diutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. 17. Ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. 18. Ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangit-ngit ug nakita sa Dios nga kini maayo. 19. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon
adlaw nga ikaupat. 20. Ug miingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, ug manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. 21. Ug gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap ug ang tanang mga binuhat nga buhi nagalihok nga mitungha sa mga tubig, ingon sa ilang matang ug sa tagsa-tagsa ka langgam nga pak-an, ingon sa iyang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo. 22. Ug ipanalanginan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay ug dumaghan kamo ug pun-o ninyo ang mga tubig sa mga dagat ug pagadaghanon ang mga langgam sa yuta. 23. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikalima. 24. Ug miingon ang Dios, magpatubo ang yuta ug mga binuhat nga buhi ingon sa ilang matang, mga kahayupan ug mga butang nga nagakamang sa yuta ug mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang, ug nahimo kini. 25. Ug gibuhat sa Dios ang mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang ug ang kahayupan ingon sa ilang matang, ug nga tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. 26. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. 27. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babaye, iyang gibuhat sila. Ug gipanalanginan sila sa Dios, ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo ug pun-o ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini, ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. 29. Ug mingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og binhi nga anaa sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga naghatag og binhi, aron alang kaninyo kini mahimong kalanon. 30. Ug sa tanan nga mananap sa yuta ug sa tanang langgam sa kalangitan ug sa tanang butang nga nagakamang sa ibabaw sa yuta nga adunay kinabuhi, gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. 31. Ug nahimo sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, ug tan-awa kini maayo kaayo, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom.